Salamat kayo, Lay, sa pag-imbita gid sa ko, Alay. Ako ang magpasalamat sa imo, ha? Ako ginang naulaw gid mga kuan ka chat please lang tabagi ko niya kuan be comment down below kung ato ni i-reimburse. Maningkamot ko nga moadto kog isa sa mga sinehan didto. Manglibre kog 20 ka buok nga mo. Ayaw na dili kay para dili kay para maunta na to sila. Uy, apil ba yan ni siya sa Asia sa unsa to? Asia Songbird. Isa to Asia's Agkawili. Asa gini ka kanina movie? Asa gini? AAA. Triple A, katong battery. Usa man tong Lay, daghang salamat, Lay. Ako ang magpasalamat sa imo kaning lupad jud ka padung diri Manila. Kay ako nagpanghay jud ko tabang. Nagaway. Nagaway naman ang Bisaya. Wa man to. Dahil sige Lay. Adik na ubanta si chat ato Mayong bungkag, this is your proud bisnak boy, Chito sa Mundina. Sus, marag pilar gid ka oras ang milabay ba nga inyong angkol. Tuwa sa ospital kay gikalibanga. 14 kalibanga. Karon pag-post na ko nga nagkalibanga ko, yan ingon ang mga tao nga, kaarte ba ning tawhana nga nagpa-hospital mig kalibanga kami gani ani magsiguro mig balik-balik si aron sa tinuod lang kung ako magkalibanga di gyud ko pa-hospital. Nagpa-hospital lang ko kay gisigurado nako nga dili na ko ma-miss akong flight kay importante kayo nga adlaw ang akong giatinan dinhi sa Manila. Nag-survive yung angkol sa eroplano nga wa gid naka-auto ni overtake ang i-overtake ang kay bawo na mo. Karon samtang pagnaog nako sa eroplano nadakpan kog usa ka policeman. Nah. Sabi na ko, nadakpan dyan ang pulis ba? Adiloy! Ako dito pulis. Ikaw daw pasabot. Bitaw, Lay. Hindi mo ko pulis, tanod man eh. Tanod ni. Bitaw, si Mile Cantiveros gabalik sa programang Binisaya sa chit-chat ato ni Mamalakpok to Ma'am Serby. Tabami. Ay, salamat, Ma'am. Andito po yung mga boss ng ano dito, no? Ay, ka mo Tagalog ba? Mo Tagalog ka mo, nagkalada lang. Sige lang, ba? Lay, daghang salamat, Lay. Ako ang magpasalamat sa imo kaning lupad jud ka padung diri Manila. Kay ako nagpanghay jud ko tabang. Nagaway naman ang Bisaya. Wa man to. Sige, Lay. Ako na ngay ug tabang magud sa iya mga Bisaya ba nga kanang suportahan ang mong movie nya ana siya nga sige. Ato gud din siya dinhi Nya umot ka ba man kalibanga day siya. Lay. Luoy po din taon kaayo. Dili man god kay si Milay. Ni chat man na si Milay. Ano ko nga, los ka busy ni Milay ba nakahinumdum siya o nag-chat nakahinumdum siya kay tuwa siya sa Davao na timing na po yung angkol to man sa Bohol. Mo to ni ingon man ko nga Lay, di man ta magkita Lay. Mubawi ko Lay moadto ko sa Manila para akong matabang. Kaulaw gyud karon, karabing kaulaw. Ayaw Lay. Kaya nga naman adto gyud siya dili pa niya ako ba nagkuan sa iya. Ayaw lagi Lay, pero unsay nang sa naulaw? Ano nang sa ulaw? Dili bitaw Lay, buhaton nako Lay para gid kay Milay kay siya gid kabalom gid tanong nga siya magid ang reyna sa kuan ba kana. Ano ba siya ang reyna sa pangatol? Pinangatol. Si Milay magid ang reyna sa kuan gyud sa si reyna sa kabuang. Sana ko siya pag-explain ha siya nang reyna. Siguro. Reyna sa kabuang. Reyna ng kabuang, reyna sa mga Bisaya nga kabuang. Maka-proud. Ayun, sa buka na niya magsigig pasalamat. Wala na himo ning balag na ni, sige tagpasalamat. Wala, di kita mahuman ni. Dili bitaw kay kahibaw man gid mong tanan di ba tudlo na gid. Kahibaw man gid mong tanan nga katong sa chit-chat na mo bay congratulations sa to alaya. Congratulations. Number 1 episode sa narasada siya. Dili lagi. Number 1 episode na ang imong episode. Number 1 siya nga di lagi mo tuwa. Number 1 episode sa chit-chat. So congratulations gyud sa episode chit-chat with Milay, di ba? Si number 1 gyud. Tungod na sa imo kay imo ko gi-insert sa imo chit-chat daghang salamat. Dagay buon mo iuso ko nga hoy. Di ba? Ana, kabala naman mo nga humble gini si Milay pero mana mag-away na lang mi. Di ni mahuman gini chit-chat niya. Sobra ka mo high blood. High blood bitaw. Mo ba ni mo ang first nga movie nga ikaw ang first lead movie nimo murag ana or nanak ka sa una man ba? Naa na koy lead sa una pero murag indie film man gud to siya. Ubo. Ubo siya man ako. Kita na tuluran ni tan-aw. Basig pangitaw nila. Asa pa to hubo-hubo ni Milay diri. Ay gud ni pangita kay basig mahadlok ra mo. Siguro kani kay big production nga first gud nimo nga lead role gud ba? Lead role gud ako. Na ako'y movie katong kauban ng mga mamsis pero tulo man mi adto. Kani ako gud ang lead nga ako gud ang akong naong gigibutan nito niya. Ambot lang ko matuo pa mga tao kay anong naong pero gibutan. Nanawa lagi anong naong pero gibutan. Ikaw ang lead. Lain po inaw no. Unsay feeling like? Unsay feeling? Akong feeling kay mura kog naik marag nakoy pulo ka kandi isa nawong.
Mura ko kanang gipugpug ko kanang kandiis kanang siguro kanang may imagine nyo ba kanang puro kanang sobra ka kanang na-flatter jud naman tawag nahiyos ka mo lang ana sa sobraan ka kanang flattered ba na amaze lang jud ko sa feeling ba nganong ako ang sa tanan first movie sa Pop Studio ngano ko may pilion na lang nga pwede man sila Judy Santos sila kay nakatadhana man gyud daw ang movie sa imo halay kay ang nadunggan gyud ako nga chismis. Diba na nako nasagap ko chismis. 6 years ago kuno nagkita man daw mo aning producer daw. Nakabalo man ka sa chismis. Sa graduation de ay daw sa imong anak. Oo, si Mela. Si Mela nakitaan ka ani nga producer kani tagiya sa Pop Studio. Dayon wala pa siya kailan nimo nga artista day ka. Tama tinuod na. Wala gid siya kailan sa kuha ng artista ko. Nag-iingin na siya mama nga artista be na. Nya mo di pa siya motuot tinuod ka. Mo naka-anak niya. Mo nakapangutan kay sa no man. Unya. Unya kay namuran may mga nagdanghag lang man among agi ni Jason na late sa graduation. Nag-ana-ana ikuyo ko may pero confident gyapon mi. So naka-ana sila katawa na siya nga mga tao bayhana pa. Katawa na sila nga pamilya. After natatak na jud ko siyang isipan. Andun nga sa after 7 years sige siya kanang K-pop dalag K-pop. Sige dalag K-pop diri Ang Pop Studio di ay tuod. Mo na sila tong marag tama no gakuan sila concert Blackpink nagdala sila BTS kita na diri. Kana siya tapos magazine pod lay bata mabalay. Magazine po sa 25 years sa magazine ug sa mga concert scene. Hantod gisulod na nila ang pag-produce og movies. 25 after 25 years karon pa sila mosulod og pag-produce og movie. Ambot lang kung sa ba ni kaya ko may nagipili. Ikaw ang pinakauna. Grabe naman no. Nangutan ako igsuon. Unsay gipakaon ni Inday. Kay pakaon pa daw niya siya. Kana ako sige pakaon ni sa producer nga siya may gipili. Pagkamangtas ako may igsuon kami bunalan lagi. Ana ko wa man. Pero ikaw man gid ang kuan. Pakaon akong tahop. Ikaw man gid daw ang ano ni Ma'am Happy. Ako lagi daw iyang. Kay di man daw siya mosugot nga mahitabo ang movie nga dili ikaw ang kuan. Ang bida. Grabe ba? Para gyud sa imo halay. No, ang imuhang kaning movie bitaw si Ma'am Chief, tama ba? Si Ma'am Chief nimo. Kanang sa una nagsikog at abang kay sige ba kag-trending ning inyuhang makabuang sa Korea no nga mao day itong gashoot na day mo ato nga movie. Hindi pwede mag-ingon nga nakas at lagi nya. Magsige mag-trending ang inyuhang makabuang sa imong pamilya. No, kani bang actually isa pug ko sa mga gahandom nga makabuhat mo reality show bitaw nga kanang travel bitaw nga family. Maglami siguro ba? Kasi wala ini sulti na sa inyo ha sa Pay Channel ana. Daghang pangutana dito sa uban mga producer. Nya murag na istoryahan na may pero wala bang pud nag-offer gid sa amog anak kay ngano man kaniya kung bana kay may pagka-privacy biya. Bitaw sa nya kami naman pud may vlog so kung gusto nila anak kana na tayo. Pagka-privacy pag ora mo nagulok-halok sa imong pagsulod sa sakyanan. Ang lagi. May pagkamanakis pa lagi na kumbara. Kanya karon kay kanong na-timingan lang gud ni nga na-blessingan lang gud sa Ginoo ba nga na trending mi dito sa Korea kay nagkamamo lagi mong agi dito hapit na may pa-deport dito sa mga saba kay mga saba makinipilihan mamo na mga buotan ng mga Koreano kay wa mi pa-deport lagi. Gamay na lang siguro gamay adlaw na may pa-deport na mi dito. No. Pero pagka a few months after kay mo na to nga marag na-announce na gyud nga naa kay movie. Nga dito gyud ko na agi so pretty gyud akong lipay kay ko lay pero kani isa balay. Nanapunta ning do. Sige ramig. Pila mo ka bulan man nagtay sa Korea para mo shoot? Isa lang ako 22 days ko dito all in all pero sa naman ay shooting sa Manila na po shooting sa Korea. Sa Korea 9 days lang ang shooting days ito. 9 to 10 days. Pero kana siya dili na sa pwede mag-shooting kay Korea is very kuan sila. Ang work nila is kanang kinuan ang work nila kailangan di jud ka pwede nga kanang mag-extend ka. Kita man ko to sa imong press con sa mall. Walay overtime. Kay kana sila very sensitive gina kay sila sa ilang mga trabaho. So kana kuya nag-taping mig duha ka buok. 2 days. Pahinga sa ng isa. 2 days na pod, pahinga sa ng isa. So ana gid dugay-dugay kay naman dili lagi pataka og kan kay ginapangalagaan nila ilang energy. Unya ilang mga trabaho dito, ilang mga Korean crew may gikuha sa Pop Studio. Kuya mahal da kay nang Pop Studio. Kablo kang cameraman na mo dito sa kuan. Ang cameraman na mo dito sa kuan. Agoy BMW ang sakyanan. Hala kuya walay no. Labuang na kami usad daw sa jeans. Kita nag-artista ato sa sakyanan mo ra baganig mo. Kadang-kadang pag andar. Dili. Sige. Sabi dia. Kabalo ba sa sakyanan?
Kuha sige. Pero I mean, kanang normal lang to nila kakuha dito. Ay, mo balay. Grabe ko di sila. Kay kanang sakto ginang ginaswido sila ha. Unya kanang kunwari mag-extend ka 8 hours ang among shooting. 8 hours among shooting. 8 to 10 hours. Sobra na ang 10 hours. Pero kana sa 8 to 10 hours na nananadala ang kaon. So kana sila nagtindog lang gina sila. Wala gina sila time nga kanang maglingkod-lingkod ang huna-huna. Kay once nga gi-open na nimo ang oras sa trabaho, diretso na dapat ano sila paspas ka sila mo anag mga kamera nila. Nya ang kamera pag di remote control. Hala, no? Dili na ka nang mag-accept time para mag-ana pag imong kamera diba sa movie ana. Wala uy, high tech gidang ila. High tech kay mga kuan. Mga pero kanila kay kisa to si pangalatong imong Korean. Kana siya. O si Lee Seung-gi. O si feeling lang nga katrabaho ni masalalay. Ang feeling gi na ko gani murag ako gibayaw sa langit. Murag ko lang nang nabinahan ako silang duha sobra kang kilig na ko kay naman. Kinsa may maguna-huna nga nakita nimo sa K-drama nya makauban ako sa Korea. Nga ang pagpangutan na this is a lead star pag ana pag upir ba. This is a lead star murag gibayaw si ko. Ang ana gid. Gisin murag gisin. Ni. May na kato yung manager nakaingon nga ay watch napanood ako niya. Napanood ako niya sa movie sa Netflix. Kay kung wala pa pwede ingon tog ni segundo to. Makaingon ko na usay. Basta lang makaingon ko to si Lee Seung-gi. Ikaw na ning producer nga kani may gikumoram lignaw pro. Pero buotan na sila lay. Buotan. Lami ang pagkuan si mga pagtagad. Ang pag-entertain, ang pag-ana unya kanang gentleman kayo ba? Mga opa, jud kay mga opa niya. Kanang humot kaayo nga mo istorya. Wa jud kay maamoy nga bisag kuan. No? Kita diri kay pag istorya ba, nimo na mang dipro sa rep. Ubang istorya diri pag ano. Dipro sa rep ang baba. Pero kani siya ang role atong K-drama actor, kani Korean actor katong si Jihan. Do Jihan. Unsay role niya? Unsa man kanang unsay role niya sa imong kinabuhi dito? Ang role niya sa akong kinabuhi dito close kay mig role dito. Police po dito. Mo na secret nga di na nako padiing. Ay, maoy atangan. Oo, inyong atangan dira sa kanto sa may kuan ba. Kanto sa bata sa Davao. Mauna inyong atangan naman. Dako kay sa role dito o kanang the best kay ang role. Pero di na ko pwede ingon kay basig mawala na ang kuan. Kani hisgutan naman gid nato lay. Ang imong ngalan sa kani nga movie, Crisilda. Nakita Crisitel naman. Nagkatawa ko sa Crisilda kay Crisilda man gud kay kuno mo staff no. Nasa balay. Napugay pan sa Crisilda kay ang law ko kay murag lang kuan tuhod ko sa. Kung makatawag ko sa Crisilda, karon ako Crisilda. Kani si Crisilda lay. Unsa man kinsa si Crisilda sa kaninga movie? Si Crisilda kay usa na siya ka pulis. Okay. Usa ka pulis nga murag nagtanon. Sa mukha. Usa ka pulis unya kani siya sa busy kay siya sa pagiging pulis, bida-bida jud kani siya. Kanang naay mo ana, siya gid mo ana gid siya para siya gid ang hirangon nga chief gid siya kay may siya mohimo sa mga misyon. Pero aside from that napud siya weakness, mao ni siya ang pagiging K-pop. Kay mo pud iyang side nga happiness po kay siya. Di ba murag kuan kayo kayo pulis pero pag na K-pop oy opo mga anak so dayon ka siya pero naaman ni gihimo si Crisilda nga murag nakadaot sa kinabuhi sa iyang kaibigan diri sa movie ug mauni siya ang dahilan nganong nagpursige gud siya nga mahitabo ang dapat mahitabo sa Korea mo ni atang mo ni giadto niya sa Korea mo ni plot twist gud dito pag adto niya Korea kung unsa iyang nahimo dito kung nagbinaho siya dito sa Korea. Kay mao yun ang abangan sa mga tao. Ang apelyido ni Crisilda si Kaptan. Ang nagbuot aning apelyido nga Kaptan. Ang among producer ug among writer. Kay kani man siya inspired man siya nga murag ng Crisilda. Di ba Zelda sa Tagalog is kanang murag kulungan. So si Crisilda may kay siya muhuli og mga kriminal para ibutang sa Zelda. Ang Kaptan. Kaptan is kay murag kanang kapton. Kapyot ka murag kapyot ka ba sa mga kriminal nga dili gid makatakas sa imuha. Kuya no. Nagtraining ka lay sa imuhang kuan lay sa imong role wala. Naman physical di ba nagdagan biya gani. Nagtraining ko pero akong pagka-training nako na mali di ko training sa kaning di ko nagtraining. Nagtraining ko kanang action uy kami ni Ate Karel og ni Jenica. Pero pag natunan namin sa eksena wala din wala kalimot na. Ana eksena ang training pod mi pagiging K-pop idol, K-pop fan. Kay mabalaan man sa mga K-pop fan kung dili ka tinuod yung K-pop fan. Kung K-pop pangit lang ka di gid pwede.
sige. So nag-training gyud mig pang K-pop fan o pang action kay para sa eksena diretso na mi memorize na namo. Kuya, ano? Mag-training. Kasi di ni mo malimtan sa inyong kuan sa inyong pag-shoot dito sa Korea, right? Like, Ang di gyud ako malimtan ang kanang kung paano gyud ang mga Korean crew sa ilang disiplina sa trabaho nila. Di gyud ako malimtan ko. Kita diri kanang usa kanang participate sa participate sa ila kanang trabaho. trabaho gyud ila kanang pag-ingong tindog lang gyud sila. Kita diri kay mas mura pa tag naglingkod sa tong boss. Unya dito gyud kanang 8 hours pack up gyud na dito. Di gyud ka pwede nga magluwi. Nya ang pagkaon nila importante silang kaon. Dili sila kanang mga pagkaon restaurant. Ang kanang kay importante magud nga gina-enjoy nila ang kaon nila kay 8 hours ba sila nagtrabaho. So ing ana gyud sila ka-dedicated silang work. Ug aside from that nalipay pud mi kay nakatuon mi sa ilaha, sila pud nakatuon sa amoa. Kay nakatuon man sila nga ang mga Pilipino pud, labi na mga Bisaya, nga pag kanang trabaho, may kita mo dalag binuang. Si bisag pang kasabaan na mo katawag gyapon. Bisag na mga problema mo katawag gyapon ta, di ba? Ana man ta mga Pinoy. So nakatuon sila nga bisag naglisod ang problema ang trabaho, pwede day mo katawa. Mo man ato mga ikat makitagnaw kami kay mga may makikita namin kay murag naw kanang supaw di na murag supaw. Ito ang katawa na day ng mga buang. Tanaw mo ito magsumay. Ano niyo? Mo na mga buang lagi dito si katawa lagi. Iba na mo. May alam na dito. Nay po na murag ako sa nagpiyong naman na. Pasigan mata na man. So ngana mo mga buang dito. Murag lagi mga buang lagi pero kikatawan lang katawa kay kanang makakita big joy ba sa lisod nga kuan, lisod nga sitwasyon. Kanina lang live ay tamahuman like kini si Criselda Kaptan o kaning si Melay. Unsa may similarity nilang duha lay? Kani si Criselda og si Melay murag nagmagud ingon sa kung pares na sila kutuon. So parehas ni silang kuan kanang porsigido ba? Kanang pag naay gusto nga himuon na goal, himuon gyud. Di na gyud magduduha, di na gyud magkuan og time kay pag himuon ani execute gyud na nila. Og parehas pud ni sila nga dili gyud mo ang pag-asa. Nga pag ingon nga kanang mingaw na king kalibutan, may kanang murag wa nay pag-asa ang mga kauban pero siya dili oy, naagya pud tay pag-asa. Dili ta mo undang ani. Nga na si kuan si Miley si Criselda. Og parehas pud sila nga kanang kuan ba family oriented. Nga kanang ginauna gyud ang pamilya o kanang ginauna gyud ang goal sa life. So parehas sila ana ni kuan. Kay nakita man ako ana man amo ang producer nga. Di nakakinahanglan pang magkanang kuan. Kung unsa ka ing ana imong i-acting. So wa na ko naglisod. No. Ja, sige lang kay bawasan na nato imong TF kung di ka kabalo. Wala. Ano nga kay ikaw lang na siya. So wala ko na pressure sa acting. Dili kay syempre kay sama sa ako ang giingon. Ya taga Jinsan ba siya? Nasa movie kay makita ka taga Jinsan gid si Criselda Kaptan. Okay. Abi na pug ang imuhang mama taga Jinsan ko. Si Criselda taga Jinsan gid pud ay taga Kalumpang. Ambot. Duwa-duwa ko taga Apelton or taga Malandag siguro na siya. No, pero kanigi lay ha, again congratulations. So dako kay pasalamat nako kay nagmedia con sila karong adlaw. Actually kabalo nga mo di nahitabo rong adlaw kanang press con magkul ka ulaw ani uy nga kanang. Ako kani ang magpasalamat kadini anak. Sabi na masay siya sa sabat na gudlay. Reimburse lang tabangi ko rin. Nagpasalamat gyud ko kay sa iyang pagka-media con ako rin naka-interview sa iya ron nga kamera gid ang gidaan chit-chat ra gid ang gidawat sa Milay og siya. Media con the best kay ka. Dili pwedeng mag-oran ikaw first honor. Bitaw like congratulations si Mulay. Sa tinud lang di na nato kinahanglan mangimbita nga motan-aw kay motan-aw gina sila lay. Motan-aw di lagi motan-aw gina excited nako inyong uncle Mat inyong angkol sa premiere night. Wala ka sa blue carpet. No, kabalo ka ikaduha na nako ni nga naka-appeal og premiere night ang first kay Ann Curtis nga movie Aurora. Unya mo to. Si Kuan tong director. Ikaw ang invite kanya nga mo ato. Invite ko nila sad. So, kuyo kay boss Ann Curtis yung Milay nga. Di ba lahi kay di ba kanang marag kuyo na kay level ba. Ann Curtis kani. Di mo mga og level no mga gwapa kaayo mo. So, ikaduha Lay, salamat kayo lay sa pag-imbita gid sa ko alay kay di ko mabaliban. Salamat sa imo ha. Ako gid ang naulaw gid mga kuan ka chat please lang tabagi ko niya kuan comment down below kung ato na i-reimburse. Reimburse niya kini. Naulaw gid ko sa iya nga. Siya nang Bitaw lay. Tamaray ko jud titaw ko siya bagi tinuod gid niya ba. Ayo lay.
November 15 na gyud, makita na gyud sa tibuok Pilipinas, tibuok nasod ang movie ni Melay. Sa basang giingon di anak di man nato kailangan mangimbita him. For sure gyud go. Kita nga mga bisdak mo tan-aw kita ani, automatic na gyud ni siya. Bisag magsagit pa tanong, Ha? ay bartag mga nasuko ba? Tanaw mo mga bistak. Di na gini kinahanglan kay matik na. Salamat Oh, kay mga matik na bisdak. gina nga mo tan-aw. As in gyud lay. Salamat. As in gyud lay. Tanaw mo ba kay salamat kay sa inyo kay para mabalik tong gigastos ako sa Ayaw. November 15, nationwide man na siya ba? Nationwide ang siya. showing. Wala lang ni sa Indonesia. Gabi minsan kay doon lang sa Indonesia. No? Oh. Sa November 15, so ayaw mo kabalak ka kay sa tawagan ni sa November 15 sa pag-showing din na sa Davao, no? Maningkamot ko nga maadto kog isa sa mga sinihan dito. Manglibre kog 20 ka buok nga mo. Ayaw na pag-ala Dili kay kay para ma. mautaw ko. Dili kay para ma. Mutanaw Sakta. to sila. Mutanaw man ko ugma sa premiere night pero gusto na ko nga magsabay-sabay pud Makahilang po taglataan ni Dili pa. lagi lay sus migon pa kag mo cheat tumbling ra gud cheat mo hangyo ko nga Dili pili ka mo ko, dili ko. tumbling go. Kay maulaw Kay ko. grabe ang kamayo ganing Dili, milay dili, mo dili. nang suportahan na to dili na ko mag-imbita dai kay Isog mo na support ko. diretso naman dai nga suporta lay unsay masulti na lang gyud nimo lay sa mga supporters nimo nga mga solid kayo nga Supporters mga ni mo Bisaya. ni sa mga supporters ni Uncle Chito. Salamat kay sa inyong pagkuan sa kuha pag-abi-abi niyo sa kuha. Daghang salamat jud kaayo. Kung pwede lang ako gining kuan ni si Chito ba bahala si Adri ba. Oh? Pero di ulo mo ko sa iyo. Hilak daw. Ako ay Ayo lay. yung pagbaulaw ko sa imuha Ayo pa. lay. Ay na sige ko Mura na nagbuang din sa kumong kwarto No? sa giba. Uy, ngayon mga tao nga usa. Pero salamat kay sa inyong suportadaan. At pasalamat ako ganang ako na malihog ko sa inyo ha, mamarayag ko sa inyo nga mga tan-aw mo og kanang Ma'am Chief karong November 15. Sabay ta mga tawag yun. Sabay ta tawag mga yun. tawa, ma-inspire ba? Gisi. Nag-una-una na ko no, nag-una-una na ko pero ugma, makita na to. Oo. Wala no? Makisig yung mga baba ninyo. Kaon lang mudaan kaya basig ka. Mga baba sa sinihan. Tan-aw mo Ma'am Chief, tama-tama sakto sweldo ba na. Oh, Pagahit yes, mo yes, 200 yes, yes, pesos yes, lang yes, para yes. ubana inyong mga anak kay pwede mo tan-aw pati bata. Ay kabalik ka lagi, November 15, kabalik ng Tarag Davao no. November 15 kana makita-kita po ta sa kuan, makita-kita ta sa basig sa SM or sa Gym Mall Baron. Kung kisa to una nako makita lang na 20 ka buok, may ako librehon gyud. Pagka-swerte gyud natong amigo na to Dili si kay para Uncle, lami sa feeling ba nga makaingon sabay-sabay bitaw may mga tawa nga. 21 na mo kabog na Ano? no? Ha? Sinihan. Ay, ayaw. Hoy, bidyohan ako. Ayaw pag-ingon na. Dili. Duha. Dili, Jod. Grabe na gini. Kuha na gini. Mao na gini siguro ang mga blockbuster. Hello. Uy, Magbilang apil ba yan kami ni siya sa Asia? Sa unsa to? Asia Songbird? Unsa to? Asia's? Asia's Agkawili? Sige nga kanina movie. Sige. AAA. AAA. Katong AAA. Triple Oh. A. Katong battery. Battery. Usa man tong Asian Award. Asian Artist Award. Congrats sa inyo, alay. Ambot nang lagi aning kainang lagi kay siya lag si inang lagi ang nag-leader ani tanan oy. Oh. Ambot nang wala ko kabalo sa kuan sa plano sa Ginoo inang. Ay inang yung himo naman Ginoo. Ginoo salamat Ginoo sa kinabuhi ni inang. No. Salamat. Salamat po sa imong kinabuhi, lay. Thank you kay sa imong kinabuhi. Congrats daan yun. As in, congrats gyud daan kay kabalo jud ko. Sus, bitaw lay kay mga movies ni Mulay bitaw nga kanang matan-aw tong mga movies ni i-sample lang nako hatong movie ninyo nila Tony, di ba? La Oh, Alex. good, oh. Busi ginasulti sa mga tao, kinahanglan na gyud nimo og kaugalingong movie nga Ayaw mo ikaw pala ang kay bida. maulaw in Nahitabo tawon. naman Ta! gini. Para Nahitabo naman gini. So mao na ni Wala siya tayong gyud. pabili. Ayaw ang movie. Lay ayaw ba kung kalimtilay ha. Makailag yapon ka baski ikaw na ang Nabuang baya ka, ayaw blockbuster paging queen ba? Mag-uban Basig ta sa ikaw balay. na ang basig ikaw na ang bagong blockbuster queen. Ayaw ito may kalimti. po, ano? Melay Kativeros no sa si Ma'am Chief daghan king salamat gud Ma'am Ako Chief. magsalamat kay Grabe sa imo. gyud. Kung hindi ka tapusan nga salamat. I love you kayo Uncle Sige, ang Chico. flower kay para ano na po para ingno na po tanga Kita ka na po ko yung flower ba? Oy nanay message lay nanay Basahan message to lay. message. Sabi po ka-sweet po yung taon ni Uncle Chito. Oy. Ayaw pag analay. Basta to bisa. Congratulations sa success mong movie. Narito ang resibo ng pamasahe. Wala. Nagpaabot ko no. Unsa man ni? Kisa man Gihubak na siya. Parang chacha. Hello, Ma'am Chief. Congrats sa success ng mong movie. Salamat. Kaya wala pa ganun. Congrats. Dili lagi ayo na kay. I love you. Wala na given na siya. Daghang king salamat I love you ka ayo. Love you pod lay. like this. Good. Let's prepare your surgery. 여기 환자가 계시면 안 되는 곳이에요. 끝살다.
Pananaw mo mga artista.